Ingon siya dinhi, Pastor, mayong hapon diha kanimo, mangutan na unta ko, Pastor, okay lang ba mi magpakasal mi sa simbahan sa akong boyfriend? May anak na siya pero dili sila kasal, then converted siya. Pastor, we are SDA kaming duha. Okay, so sa ato pa, gaplano sila magpakasal. I'm happy, Pastor, na magpaabot sa imong tubag. God bless, more power to your program. Daghang salamat, one of your follower here in Hong Kong. Okay, daghang salamat ninin nga igsoon nga imong gipadala. Wala na lang ko ibasa ang imong pangalan. Kay nag-ingon magugad din nga okay lang ba mi magpakasal mi sa simbahan, ang akong boyfriend may anak nga siya pero dili sila kasal, din converted siya, Pastor. We are SDA kaming duha. Okay, daghang salamat. Since nga naamo sa Hong Kong igsoon, wala ko kabalo kung unsay mga pamaagi diha sa Hong Kong, kay usually magud ang pamaagi sa ato nga church, ang tanan nga kaslon i-recommendar man sa church board. So ang inyong buhaton, kung gusto mo magpakasal sulod sa church, mag-request mo sa church board nga kamo makasal sa atong simbahan. Once nga maaprubahan ka na sa church board, then that's the time nga pwede na mo makasal. Okay? So i-refer na ninyo sa church board kay aduna may mga pamaagi or standardy sa matag usa ka iglesia o labi na sa tibok nato kalibutan nga mga pamaagi, ug sila ang may katungod sa paghatag og desisyon niana. Nahibalo ako nga mubo lamang kaayo ang pangutana diri o wala ko kabalo og unsay background sa mga gakahitabo sa imong giingon dinhi nga aduna siya duha ka anak. So kinahanglan pa man na siya nga konsiderahan. Pag aprubahan sa church board nga kamo pwede makasal, then that's it, muna na ang final, no? Si Pastor Bacalares igo lang maghatag og giya. So una nimo buhaton mo ni muduol ka sa pastor or sa elder, unya maghimo mo og request nga diin makasal mo sa ato nga church o sila mag-meeting sa church board. After ni ana nga maaprubahan, then makasal na dayon mo. So mo lang na mubo nga ko ikasulti diha kanimo igsuod.